Hello. Men, daigon ang Ginoo mga igsoon. No, salamat sa Ginoo nga karon nakasabot na ta kung unsa ang turil. No, ang pultahan ug ang sibsibanan mga igsoon. So klaro kayo nga namulong ang Ginoo nato nga siya ang pultahan nga diin makasulod ta o makagula ta. Agi niya mga igsoon. Then salamat nga siya po ang ato ang sibsibanan. Salamat nga gidalatan niya sa iglesia ang hustong dapit din makapahimulos ta niya mga igsoon. And salamat sa Ginoo nga sa akong pahat diri sa letter P. Ang magbalantay ang Dios nung kinabuhi ug ang kalagnong kinabuhi alang sa panon. Number 1, si Kristo ang magbalantay. Nakita na nato nga si Kristo ang magbalantay nga nagtawag sa iyang katawhan nga mogula sa turil. Naguna siya sa iyang mga karnero ug nisunod sila niya. Isip magbalantay, gipagula niya sa turil ang mga karnero, agi niya nga pultahan ug ngadto niya nga sibsibanan. And salamat sa Ginoo nga siya gyud ang tinuod nato nga magbalantay mga igsoon. Si Kristo ang tinuod nato nga magbalantay. No, dili lang siya nga atong magbalantay, kundi siya pod ang nagpagula nato gikan sa turil mga igsoon. Agi niya nga pultahan ug dadon ta niya ngadto sa sibsibanan nga din siya mismo siyang kaugalingon mga igsoon. Then ang ikaduha, gitugyan ni Kristo ang kalagnon niyang kinabuhi aron makabaton sa Dios nung kinabuhi ang mga karnero. Amen. Salamat sa Ginoo. Nga niingon ang Ginoo sa bersikulo 10, niani ko aron makabaton sila kinabuhi ug makabaton niini sa madagayaon gyud. Ug niingon ang bersikulo 11, ako ang maayong magbalantay. Nagtugyan ang maayong magbalantay sa iyang kinabuhi alang sa mga karnero. Ning duha ka bersikulo duha ka nagkalahing Griegong pulong ang gigamit alang sa kinabuhi. Sa bersikulo 10, ang Griegong pulong mao ang zoe nga mao'y gigamit sa bagong tugon alang sa walay katapusang Dios nung kinabuhi. Sa bersikulo 11, ang Griegong pulong mao ang suki, ang maurang pulong sa kalag nga nagpasabot sa kalagnong kinabuhi sa ato pa sa kinabuhi sa tao. Nagpakita kining duha ka bersikulo nga dunay duha ka kinabuhi si Ginoong Hesus. Isip tao, dunay suki nga kinabuhi ang Ginoo, ang kinabuhi sa tao, ug isip Dios duna siya zoe nga kinabuhi, ang Dios nung kinabuhi. Gitugyan niya ang iyang kalag, ang suki niya nga kinabuhi, ang tawhanon niyang kinabuhi, aron maghuman sa katugsanan alang sa iyang mga karnero. Aron makaambit sila sa zoe niyang kinabuhi, sa Dios no niyang kinabuhi, sa kinabuhing dayon, o pinaagi niini mahimo silang usa ka panon nga giatiman niya nga usa ka magbalantay. Isip mayong magbalantay, gipakaon niya ang iyang mga karnero sa Dios nung kinabuhi sa ingon niini ug alang ning tuyua. Dili gyud mapatay ang Dios nung kinabuhi sa Ginoo. Ang gipatay sa pagkalansang niya sa krus mao ang tawhanon niyang kinabuhi. Aron mahimong manluluwas nato. Gitugyan niya isip tao ang tawhanon niyang kinabuhi aron maghuman sa katugsanan alang nato para makadawat ta sa zoe niya nga kinabuhi. Gitugyan niya ang tawhanon niyang kinabuhi aron madawat nato human matubos ang iyang zoe nga kinabuhi, ang kinabuhing dayon. Amen. Daygon ang Ginoo mga igsoon nga niani siya aron makabaton ta sa kinabuhing dayon o sa madagayaon yun. Men, salamat sa Ginoo nga isip Dios doon na siya ay duha ka kinabuhi mga igsoon. Doon na siya ay tawhanon nga kinabuhi nga mao ang suki. O doon na po siya ay Diyos nung kinabuhi nga mao ang Zoe life mga igsoon. Men, salamat sa Ginoo nga isip bayong magbalantay
nagtugyan siya sa iyang kaugalingon mga igsoon, sa iyang suki life, aron matubos ta, no, aron mahuman ang katubsanan alang sa iyang mga karniro. Amen. Nagpakita kini nga unsa gyud kadako ang gugma sa Ginoo alang nato mga igsoon, no, kay bisan ang iyang kaugalingon iya manggitugyan alang sa atong katubsanan mga igsoon, aron sa tuyo nga madawat nato ang iyang Zoe life mga igsoon, nga mao ang kinabuhing dayon. Amen. Then sa 3, aron himuong usa ka panon sa kinabuhi diha sa usa ka magbalantay. Atong tabangag basa mga igsoon. Ang magbalantay, ang Diyosong kinabuhi ug ang tawhanong kinabuhi alang sa panon. Ningon ang Ginoo sa bersikulo 16, ug duna ko'y uban pang mga karnero nga dili gikan ning turil. Dadon sa biyod nako sila ug manimati sila sa akong tingog. Ug duna unyay usa ka panon, usa ka magbalantay. Kinsa man ang mga karnero dili iya ning Hudyohanong turil, sila ang mga hintil. Ug usa man ang kining usa ka panon, nagtimaan kini sa usa ka iglesia, sa usa ka lawas ni Kristo nga gipakimugso sa kinabuhi, nga gipaambit sa Ginoo ang mga bahin niya. Pinaagi sa iyang kamatayon, kaniadto ang turil mao ang judaismo, karon ang panon mao ang iglesia. Ang judaismo mao ang turil kaniadto, ug turil gihapon kini karon. Apan ang panon mao ang iglesia. Ang panon mao ang iglesia nga naglakip sa duha ka katawhan, ang mga Hudiyo o mga Hintil na nanuo. Giusa o gihimong usa ka panon sa Ginoo kining duha ka giaktiman sa usa ka magbalantay. Karon ang usa ka panon ug ang usa ka magbalantay mao ang usa ka lawas ug ang usa ka ulo. Amen. Salamat sa Ginoo nga duna day laing panon mga igsoon, no, nga dili gikan sa turil, gikan sa gawas. Unsa man ni siya mga igsoon, kadtong mga hintil, no? Apan salamat sa Ginoo nga tuyo sa Ginoo nga usahon gyud niya ning duha ka panon mga igsoon. Kay isip usa ka magbalantay, duna lang may usa ka panon nga iyang atimanon mga igsoon. So dili kini mabuhat sa tawo, apan mahimo kini tungod sa kinabuhi sa Dios mga igsoon. Men, padayon ta mga igsoon. Men, nganong alang man sa tanan ang panon nga ang magbalantay, ang Dios nung kinabuhi ug ang tawhanong kinabuhi. Kaya mga tao sa panon hulog nga mga tao man nga nagkinahanglan katubsanan. Isip tao na ikinabuhi sa tao ang magbalantay. Ihalad niya ang tawhanon niyang kinabuhi aron maghuman sa katubsanan alang sa panon. Sa ingon niini natubos ang iyang panon. Unya nadawat sa iyang panon ang Dios nun niyang kinabuhi o pinaagi ning Dios nung kinabuhi usang nabuhi ang mga karnero ingog usa ka panon. Busa nahimong usa ka grupo, usa ka persona ang panon. Dili kini mabuhat sa tawhanong kinabuhi kundi sa Dios nung kinabuhi. And salamat sa Ginoo nga nagkinahanglan gyud, no, ang tao sa usa ka magbalantay sa Dios nung kinabuhi o sa tawhanong kinabuhi. Kining tulo mga igsoon alang gyud ni sa panon mga igsoon, no, tungod kay hulog man ta nga mga tao. Busa salamat sa Ginoo nga tuyo gyud sa Ginoo nga usahon gyud ta diha sa iyang kinabuhi mga igsoon. Amen. Muna sa ingon ako ganina nga dili kini mahimo sa tawhanon natong kinabuhi, kundi pinaagi lang gyud sa Dios nung kinabuhi nga atong napatunan mga igsoon. Men to padayon mga igsoon. Diha sa tawhanong kinabuhi hinukman og nabahin ta. Diha sa Dios nung kinabuhi kinahanglan og nausa ta ang hinangpan. Diha sa Dios nung kinabuhi usa ka persona tang tanan. Nagpasabot nga usa ta ka panon nga giatiman sa usa ka magbalantay diha sa usang kinabuhi. Kung magkinabuhi ta sa tawhanon natong kinabuhi ug dili sa Dios nung kinabuhi, makasamok lang ta. Labot pa mahimo ta ang mga dumuluong ug masaag palayo sa panon.
magkinabuhi ganita sa tawhanon natong nimong kinabuhi, dili ka karnero o dili tumuluong. Ang karnero tao man gipanganak pag-usab sa Dios nung kinabuhi. Magkinabuhi gyud tam tanan sa Dios nung kinabuhi ug sa ingon ni ana mahimong tinuod nga putling mga karnero. Manadayon tang tanan sa panon. Basta magkinabuhi ta sa tawhanon natong kinabuhi, masama tag ihalas nga mga panalap. Basin usa ka kaliyon nga manubog og ihalas pa nga kabayo. Kung dili ta magkinabuhi sa Dios nung kinabuhi, wala gyud panon. Gipalugwa, giampingan, gimintinar o gihimo sa Dios nung kinabuhi ang panon. Pagka maayo gyud sa mga magkusa sa pagpuyo ang mga magsuon. Apa nagpasabot lang ang magkusa sa pagpuyo nga magpuyo diha sa Dios nung kinabuhi. Dahil ko ng Ginoo nga diha sa Dios nung kinabuhi, tinuod tang nausa ug nagigumay sa usag-usa. Dili kini mahimo diha sa tawhanong suki natong kinabuhi, kundili diha sa Dios nun suwi nga kinabuhi. Nadawat nato kining suwi nga kinabuhi pinaagi sa katugsanang gihuman sa atong magbalantay nga gitugyan sa iyang suki nga kinabuhi. Ihalan niya ang iyang suki nga kinabuhi aron maghuman sa katugsanan alang natong tanan, aron madawat nato siya ingon nga atong suwi nga kinabuhi. Naata karon sa suwi nga kinabuhi nga giatiman sa usang magbalantay aron mahimong usa ka panon. Dili kini organisasyon o panon kini diha sa kinabuhi. Matahog kayo kini. Hallelujah, walay kalabutan sa reliyon ang panon kung dili sa kinabuhi. And daygon ang Ginoo mga igsoon. No nga dinhi ba ipakita nga kung dili ta magkinabuhi diha sa Dios nung kinabuhi, makasangok lang dayta mga igsoon. Maraming salamat sa Ginoo nga gigrasyahan o gikaluyan ta sa Ginoo mga igsoon nga gidalatan niining panon karon nga diin usa kang nagpahimulo sa Ginoo mga igsoon. Muna ingon ang salmista gani diri nga pagkamaayo gyud nga magkausa sa pagpuyo ang mga magsuon. So tinuod gyud mga igsoon nga maayo gyud kaayo ug matahog nga lantawon. Makita nato nga ang mga igsoon magkausa diha sa Ginoo. Muna nga Andri sa unahan, ingon diri nga dili gyud kini kalabot sa reliyon ang panon kundi sa kinabuhi. So pinaagi sa Dios nung kinabuhi, magpanon-panon gyud ta mga igsoon. Muna kung asa gani ang tigom, tuwa gyud ta mga igsoon. Nga naman tungod kay nagtinguha man ta nga makapahimulo sa Ginoo mga igsoon. Amen. Padayon ta mga igsoon, letter C. Ang kinabuhing dayon, ang kamot sa anak ug ang kamot sa amahan, alang sa kasiguruhan sa mga karnero. Ningon ang Ginoo sa Jes 28:29, ug hatagan ko sila kinabuhing dayon, ug dili gyud sila malaglag hangtod sa dayon, ug walay makaagaw nila gikan sa akong kamot. Labaw sa tanan ang akong amahan nga naghatag nila kanako, ug walay makaagaw nila gikan sa kamot sa akong amahan. Alang sa kinabuhi sa mga magtotoo ang kinabuhing dayon. Alang sa pagpanalipod nila ang kamot sa anak nga kamot sa gahom o ang kamot sa amahan nga kamot sa gugma. Dili gyud mahurot ang kinabuhing dayon o dili gyud mapakyas ang mga kamot sa anak o sa amahan. Busa may kaligunan sa walay katapusan ang mga magtotoo o dili gyud malaglag. Men, salamat sa Ginoo mga igsoon nga diha sa kamot sa anak ug sa kamot sa amahan, dili gyud ta mapakyas mga igsoon. Ug dili pud ta malaglag tungod kay walay makaagaw nato gikan niini mga igsoon. Basta kay mabuhi lang ta kanunay sa pagpahimulos diha sa Ginoo. Kanunay lang ta ang muliso sa atong espiritu ug nagigugtong ta diha niya mga igsoon. No kay ang kamot sa amahan maugi manalipod nato ug ang kamot sa anak. Kaya ang kamot sa amahan mao man ang nagakos nato diha sa iyang gugma mga igsoon. Amen. Padayon ta mga igsoon. Sa una na akong pagbuhat ning nasura
Daghang hinigugmang balaan ang nangutanan nako kung mutuo ako walay katapusang kasiguruhan. Mutubag yun ko kanunay nganong dili man human sa usa ka panahon nasayon na ang tanan nga mutuo ko sa kahibulungang walay katapusang kasiguruhan. Basta naatay kinabuhing dayon, naatay walay katapusang kasiguruhan. Unsa pa may labang siguro sa kinabuhing dayon, naagay tinuod nga insurance policy ang akong espiritu. Dili lang nga doon ako'y kinabuhing dayon, naasag ko'y duha ka kamot, ang kamot sa gahom sa anak ug ang kamot sa gugma sa amahan. Gigakos ko ning duha ka kamot ug dili makaagaw nako si Satanas. Siguro ko nga walay katapusan tungod sa Dios nung kinabuhi ug ning duha ka Dios nung kamot. Daygon ang Ginoo mabinantayon kanunay kining mga kamuta ug walay makadagit nato busa dili gyud ta malaglag. Naatay Dios nung pagkinabuhi ug makagagahom sa katanan nga panalipod. Busa may kasiguruhan ta mga karnero hangtod sa hangtod. Ayaw pakiglali sa doktrina bahin sa walay katapusang kasiguruhan. Nagpahimulos ta sa maturan na bakay walay katapusang kasiguruhan. Dili ko mangutana kung mutuo ka ba sa walay katapusang kasiguruhan, kung dili nabatunan ba nimo kini. Nito bato o wala sa doktrina sa walay katapusang kasiguruhan, siguro nagyud ta sa walay katapusan. Amen. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Doon na gyud tay kasiguruhan basta kay doon na tay kinabuhi sa Dios mga igsoon. No? Salamat nga dili na gyud mamuhi ang Dios nato. No, doon ay kamot sa amahan o kamot sa anak nga nagakrus nato mga igsoon. Nga kinahanglan magpabinantayo nun ta kanunay mga igsoon, no, sa atong kinabuhi diha sa Ginoo. Kung sa kalibutan doon na tay insurance policy, salamat sa Ginoo nga diha sa Ginoo doon na po tay insurance mga igsoon. Pinaagi sa Espiritu Santo mga igsoon. Amen. Sa letter D, ang paglutos sa reliyon. Ningon ang Ginoo sa bersikulo 30, ako ug ang amahan usara. Gipaila sa Ginoo dinhi ang iyang pagka-Dios. Pagka-Dios siya. Namunit ang mga Hudiyo ug mga bato aron batuon siya. Nga ningon, dili ka namo batuon tungod sa mayong buhat, kundi tungod sa pagpasipala ug tungod kay ikaw nga usa ka tawo naghimo sa imong kaugalingon nga Dios. Gilutos sa mga Hudiyo si Kristo tungod sa iyang pagpasipala. Pareha na sa kini karon. Dingon ang reliyon nga nagsangyaw ta sa hierarkiya. Naningkamot ang reliyon sa pagpanalipod sa pagtuo niini. Sa pagkatinuod, wala sila'y pagtuo. Wala sila'y pagtuo o panalipod, sila kakawangan. Busa, gilutos nila si Ginoong Hesus. Amen. Dagon ang Ginoo mga igsoon. No nga sa dihang nagpaila ang Ginoo nga si Jesus nga siya ug ang amahan usara ug nasuko ang mga Hudiyo ug buot siya nga lutuson mga igsoon. No, namunit silang bato aron batuon siya. Pero ingon siya diri nga dili ka namo batuon tungod sa maayong buhat, kundi tungod sa pagpasipala ug tungod kay ikaw nga usa ka tawo naghimo sa imong kaugalingon nga Dios. Sa ato pa wala di sila motuo mga igsoon. Wala sila pagtuo nga si Jesus ug ang Ginoo usara. Salamat sa Ginoo nga alang nato nasayod ta kalabot niini mga igsoon. So dili gyud kakawangan ang atong gituohan mga igsoon, no? So padayon ta. Letter E. Dibiya ang kinabuhi sa reliyon ug ang bag-ong baruganan niini. Makita nato sa 10:40-42 ang pagbiya sa kinabuhi sa reliyon ug ang bag-ong baruganan sa kinabuhi. Gibiyaan ni Kristo ang Hudismo ug niadto sa dapit nga gisangyaw ni Juan Bautista sa ebanghelyo sa bag-ong tugon. Makahuluganon kaayo kining
gibiyaan sa Ginoo ang Judaismo ug duna siya'y bagong baruganan alang sa bagong tugon. Niata karon ning bagong baruganan nisunod ta sa magbalantay naata sa sibsibanan ug duna tay bagong baruganan. Sa katapusan niabot ang takra nga gibiyaan sa Ginoo ang Judaismo. Bisan nagtinguhan na sab ang mga relihiyonista sa pagdakop kaniya, nikalagyo siya gikan sa ilang kamot. Niadto siya tabok sa Jordan, sa dapit din gibautismohan siya ni Juan Bautista. Gigamit sa relihiyosong mga Hudiyo ang kasuguan sa pagporma sa Judaismo nga nagtanggong sa piniling katawhan sa Dios. Apan nabulag yun si Juan Bautista sa Judaismo kay nagpuyo man siya sa kamingawan nga gawas sa Jerusalem tabok sa Jordan. Nagpuyo si Juan Bautista sa kamingawan nga siging nagpakita ni Kristo mismo. Ipakita ni Juan Bautista si Kristo kay natapos naman ang panahon sa turil o nagsugod na sa bagong panahon. Yaan yun ang tanang piniling katawhan sa Diyos ang turil o moadto niya ang panghimatuod ni Juan Bautista pag-awag lang sa mga tao nga mugula sa turil o mosulod sa sibsibanan. Men, tayo ng Ginoo mga igsoon. No nga kinahanglan yun nga mubiya kita ni ining turil mga igsoon. Ug muadto kita sa sibsibanan. No? Kinahanglan nga magpahimulos gid ta mga igsoon. Yaan ginato ang daan nangagi nato. No, aron makapadayon ta mga igsoon. Kay kung dili ta mobiya nini, dili kita makaduol. No? Ayo magpabilin ta sa turil mga igsoon. No, gingon diri nga niya ta karon ning bagong baruganan. No, nisunod ta sa magbalantay naata sa sibsibanan. O doon na tayo bagong baruganan. Oh, salamat. Amin. Amin. Bro, benda bro. Amen. Bidoangan kita da. Ben, salamat nga si Juan Bautista nakagawa siya sa turil tungod kay nagpalayo man siya mga igsoon. Nagpuyo siya sa kamingawan. Nadiin kanunay napakita si Kristo mismo niya mga igsoon. Kung mugawas data aning dapita mga igsoon o makigambita ita kanunay sa Ginoo, ang Ginoo magiya gid nato mga igsoon. No, dadon gid niya sa hustong dapit nga dili nato gusto kundi gusto niya mga igsoon. Mana nga kinahanglan maminaw lang gid ita kanunay sa dihog sa espiritu sa sulod nato. Amen. Padayon ta mga igsoon. Human sa pagpailaila ni Juan Bautista ni Kristo, isulod sa turil ang Ginoo aron pagulaon ang mga karnero niini. Natural wala na kawata ang mga karnero. Nisunod siya sa Judaismo aron makadungog ang mga karnero sa iyang tingog ug mugula sa turil. Sa pagula nila sa turil o panglakaw nga naguna sa iyang mga karnero, gidala niya sila pagula sa turil. Sa nigula na ang Ginoo sa Judaismo, niadto siya sa dapit gyud din manghimatuod si Juan Bautista bahin niya. Ang pag-adto niya sa kamingawan tabok sa Jordan, usa ka timaan sa pagula niya sa Judaismo o pag-adto sa dapit gawas sa Judaismo. Amen. Sa katapusan, ningon kining kapituluha nga daghan ang nangadtod niya o nanuon niya. Nasayod ka ba sa kahulugan niini? Nagpasabot lang kining daghan ang isunod niya. Maingon nga mosunod sa magbalantay ang mga karniro. Sa magbalantay nga nisunod sa turil aron pagulaon ang mga karniro. Sa pagula niya sa turil, nisunod niya ang tanang karniro ngadto sa dapit nga nang himatuod sa pagbiya sa daang tugon o pagkaamgo sa bagong tugon. Ang turil mao'y panghimatuod sa daang tugon. Apan si Kristo nga sibsibanan mao'y panghimatuod sa bagong tugon. Karniro ka ba? Ganahan ka ba magpabilin sa turil kung magamit na ang sibsibanan?
Gusto ka ba gihapon magtanggong o batunan sa turil? O mugula ka ba sa turil o muadto sa sibsibanan aron magpahimulo sa kadato ni Kristo? Wala na karon sa judaismo si Ginoong Hesus. Wala na sa turil ang mayong balantay. Nagpuyo siya sa dapit diin bistublisar ang panghimatuod sa bagong tugon. Ibiyaan niya ang turil o napuyo sa dapit diin siya ang sibsibanan. Busa mubiya sa gyuta sa turil o muadto niya. Nagpasabot kini nga mubiya gyud ta sa judaismo ug himuon si Kristo nga atong tanan. Siya ang tanan kanimo. Tanawa lang ang mga karnero, ang sibsibanan. Mao'y tanan para nila. Nagpahimulos ang mga karnero sa sibsibanan, isip, pahulayan, kalanon, tubig, sangkap sa kinabuhi ug tanang uban pa. Mugula sa gyud ka sa turil o muadto sa sibsibanan. Sa ato pa mugula gyud ka sa judaismo o muadto ni Kristo ra. Mugula gyud ka sa kasuguan o muadto sa dapit nga gipahimuslan si Kristo. Hay man si Kristo karon, wala siya sa tanang klaseng grupo sa mga Hudiyo o naa sa dapit diin ang himatuod si Juan Bautista kaniya. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo nga si Kristo mismo misulod siya sa turil mga igsoon. No? Aron nga manimati sa iyang tingog ang mga katawhan niya. Amen. Aron nga buot niya nga pagulaon gyud gikan sa turil ang kayang katawhan mga igsoon. Aron dadon niya sa sibsibanan nga diin makapahimulos niya ingon nga kinabuhi mga igsoon. Manang salamat sa Ginoo nga bisan pa alang nato dili kita magpabilin sa turil mga igsoon. Mugula kita gikan niini o magpanon-panon ta diha sa Ginoo mga igsoon. Manang salamat sa Ginoo nga ang Ginoo wala gyud nagkulang nato sa pagpahinumdom mga igsoon. Kanunay gid siyang nagdasig no nga pupadayon gyud ta mga igsoon sa atong pagsinati o pagpahimulos niya ingon nga atong kinabuhi mga igsoon. Amen. Padayon ta mga igsoon. Napay gamay. Nasayod ka karon sa hustong kahulugan ning kapituloha nga konklusyon sa hitabo kalabot sa butang nga naayo. Sa wala pa maabot si Kristo naa sa turil ang mga piniling katawhan sa Dios. Karon kay niabot naman siya, natapos na ang panahon sa turil. Mubiya gyud ka sa turil aron moadto ni Kristo. Panahon na karon nga himuon nimo si Kristo nga imong sibsibanan o pahimuslan siya nga imong tanan. Magkinabuhi ka diha niya ug himuon siya nga imong tanan. Una-una kining ulagwaya, tanawa ang mga karnero ug ang sibsibanan ug tanawa unsa ka importante ang sibsibanan para sa mga karnero. Kung tinuod gyud ka nga karnero, sultian nimo ang mga tawo nga nangandoy gyud ka sa nga mugula sa turil. Kay grabe man ang pagkapos o pagtanggong niini kanimo. Wala gyud ka kay gagawasan kay gipabatunan ka man sa usa ka magbalantay. Nasayod ka na karon kung hain dunay sibsibanan, kagawasan ug sangkap sa kinabuhi. Si Kristo ang malangkubog sa tanan nga sibsibanan. Ang turil mao ang kasuguan ug judaismo. Si Kristo nga mao gyud kulaan sa turil. Mao ang magbalantay nga magpagula nimo sa turil ug magdala nimo sa iyang kaugalingon nga himuong tanan nimo. Siya karon ang imong sibsibanan. Sublion ko, hain man si Kristo karon, wala siya sa judaismo. Nahinuon siya sa dapit nga panghimatuod ang bagong tugon. Si Kristo sa dapit nga nang himatuod si Juan Bautista kaniya. Makahuluganon kaayo kini kay wala man ang Ginoo karon sa turil o nagbarog sa bagong baruganan. Diin siya tanan sa piniling katawhan sa Dios. Busa mugula gyud ka sa daang turil o moadto sa bagong sibsibanan. Diin si Kristo ang tanan kanimo. Amen. Salamat sa Ginoo nga sa wala pa naabot si Kristo, naagid ta sa turil ng igsoon. No, gitanggong yun ta sa ato pa mura ta gipriso ba. Pero sa tuyo nga
mapreserba ta mga igsoon. Aron niya inig-abot ni Kristo, madala ta ngadto niya mga igsoon. Ingon nga sipsibanan. So salamat sa Ginoo nga nasayon ng karon kung hain dunay sipsibanan, doon na po'y kagawasan mga igsoon ug doon na sangkap sa kinabuhi. Na salamat nga kanunay lang diha ita magpabilin diha niya mga igsoon. Ingon nga tinuod nato nga sipsibanan. Then kinahanglan himuon gyud nato nga tanan siya alang nato mga igsoon. Tungod kay wa man tay laing pangitaon pa, no? Wala ay laing paagi nga makakaon ta ug makainom, pinaagi ra gyud niya mga igsoon. Amen. Daygon ang Ginoo.